Ngaon sila popcorn guys. Ay tabi. Ang popcorn gikan sa gawas guys. Australia ko nagi. Di ko ka ba maluto guys nya. I-oven man day na siya. Na ako na lang gikuha og plastic kuan papel. Kimchi, napay kimchi eh. Pistachio ge gidani kuan piccolo ba. Gay ko inday bi lami man day ng popcorn oy. Dali bi. Lahi sa glasa, lahi gyud siya sa ordinaryong kuan. Kaya tabi pa may doktor may tambo ka na adlaw. Kaday pakpon ka na. Gatay. Karail na nakatagan. Ay, buang ay. Kaon dito kuya ko. Hangul. Hangul. Ang bata oh. Anak ginang bata kanang murag kon sila ba pero ikatatao na biyaan ra na niya diha. Tariya tong pan nga gipalit. Nay butangag kuan pistasyo nga kanang green o color murag eaterts. Wa gyud gikaon. Lami man to siya pero tamis na kayo. Gahapon kay kaon mig chocolate dako kayo. Gidasa amiga ni Miras. Gikan sa tuguan Japan iya ha.